Kadaugan batok sa kalibutan. Ato kining makita magigsoon sa unang Juan chapter 5 verse 1 hangtod 5. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, ug ang nahigugma sa ginikanan higugma usab sa iyang anak. Mailan nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao ang gituman nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Maoray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga Hesus mao ang anak sa Dios. Amen.